Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahahigan. Mayong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Idol na din sa tibuok kong practice since 1979 na doktor ko. Kani ang lowest point yun sa trust sa doktor. Ever since, makadungog man kong may mga controversial kayong istorya about sa doktor, mga dili mao ang diagnosis, dili mao ang injection, may nga na ba? Pero karon gyud nahitabo nga ang mga tao ba maghimo-himo lang istorya nga kani kuan pasagdan na lang may nga na ba? Dili nato na siya makambyo ang ilang panghunahuna din kay naman gyud mga doktor kay nga na gyud. So ningon lagi ko sa akong sarili nga kung magdoktor ka karon dengan kay kalaban ba? Kalaban nimong politician kay magbut-buot, kalaban nimong mga tao nga namaligya nagtambal, kalaban nimo ng mga pasyente nga gahig ulo, maglabad imong ulo ba? Makadungog gyud ko sa akong mga kaubang doktor ganit ka ng mga buotan gyud. Makaingon gyud ko gyud nga isura no? Isud gyud kayo. Mo na nga kadaghanan sa amo, mo pasensya na lang gyud ba? Dili na lang gyud nimo magkuan ba, masuko o kundi ba mo tumpang sa in English pa allegations, pero tinuod din karon ang pinakalisod magdoktor gyud. Lisod gyud kay siya gyud. Kaya ang trust sa mga tao karon kung sa una 100%, karon siguro 1/4 na lang ba. Ma-notice bitaw na nimo kung mag-istorya ka sa mga tao nga gikan sa doktor. Kadaghanan dili inom mo ng tambal. Kung inom man galing, dili ka adlaw. Unya kung di maayo, pasangin lang ng doktor. Naiuban, mo pa'y paggawa sa clinic, may nga dadayan nga, wala mo ito'y pulos, bayad-bayad lang. Pirmi ka padunguan na ba? Mo bitaw na nga, ako magdiniyos, gid akong pagtambal, nagala, kay balog yun ko sa inyong feeling, pagsulod pa rin nyo sa inyong sa clinic sa doktor, nanamada ay half mistrust. Abot lang kung saan pagbisaya na. ang inyong pagtuo sa doktor katunga na lang. Awa pa mo kasulod. Unya, ang katawanan pa jud kayo kay pag-abot niya, paghatag niya sa reseta, di na bagay bumaminaw ba? Daghan kayong pasyente gani nga. Istoryahan ni mga ingani ng dagan noy. May man nga ang iyang istorya ba nga ba siya kadungog? Wala po siya kasabot. O na, paggawas niya, ay wala. Useless lang ang consultation. So, mauni siya din. Ang panahon karon may gala, kamo, mas mutuo ba mo sa herbal ba? Gusto na ita, kadaghanan sa inyong manginom yun mo herbal, mas pila na ko katuig istorya sa inyong kana siya, wala na siya listingan. Di mo kay balog kung sa side effect ana. Unya napagyud ko'y rason, napagyud ko'y kanang mga ebidensya nga ang pasyente moadto gyud sa mag kidney failure gyud siya biro. Pila na kalibo akong natago nga cases may gala nga di pang isag unsa na lang yung ipang inom ng supplements. Wag yun, abot yun, dialysis yun. So, nga ni ang sitwasyon na to din. Hangtod nga mawala ta sa pandemic. Mo gyapon ni natabo atong 1918 katong panahon sa Spanish flu. Ang mga doktor puro ang pangpatyon pa. Kaning pangsundok, subagon. Nga na gyud ang sitwasyon natong panahon na kay di na gyud sila motuo ba kay di mo na nga pila ka gatos na mga tumba des kalsada, mga matay lang. Mo ni tabok karon sa India.
Karon mao gini, ang inyong trust sa doktor gamay na lang gyud kaayo. Pero sultian ta mo may gala nga wala gyud mo wala pildigin mo ba? Pildigin mo kung magbot-buot mo. Pildigin mo Kay kani sultian ta mo nga kaming nagdoktor nga kangyod kanang yung tinuod relihiyoso kanang kangyod religious gyud nga pag eskwela nga pagtuon unya pagtambal amo gyud ang gisulod among sarili dito sa inyong sitwasyon. Labaw na ko kung magtan-aw kog pasyente may gala. Problemahon na ko siya ba? Mingon lang ka nga sakit imong ulo. Problemahon na ko na siya. Ano sakit man na iyang ulo? So, tanaw na ko sa blood pressure. Tanaw na ko sa iyang sitwasyon sa iyang dalunggan, sa iyang baba. Mangutahan ko unsa day nahitabo sa imo sa una no Nabangga ba nakuan ba na imong ulo unsa ba? No? So, ako na siyang paitaon ba? Ako nang halughugon ng imong tibuok lawas kung asa gi ka ng sakit sa ulo. O na siya nga moingon mo nga kadaghanan sa tambal lagi hatag sa mulok, di na lagi may maayo. Kay unaw na lang sa isa ka adlaw, kami mga busy kay nga doktor. Mutan-aw mag 50 ka pasyente pingon sa 100. Unya daghan kay ana balik-balik. Pagkasumul na kay may gala. Mo nang kadaghanan nga doktor, tapulo na ba? Pag may kasakit sa tiyan, tagaan na kagtambal dito para mubo lang istorya. Pero sa tinuod yun, kung diniyos yun ang imong doktor, ay, iyan ang hunaw-hunaw, hangtod na yun makauli ka ba? Hangtod na pila ka sa adlaw, pila ka simana, kung lisod kayo imong kaso, madi na ako makuha dayo. Sus, dugay kay kung maghunaw na sa imong ba? Labaw na yung operahan ta ka. Kay, ang akong paghuna-una may gala, last recourse na ko ba? Sa Bisaya na, kanang last chance na gyud ka nga maayo ka ba? Mao na nga, mingon mo sa ako nga, dali kay matigulang ang doktor ani. Dok kay nga ano mang diniyos man gyud nang imo. Tinuod may gala. Kung papilion ko hinoon, kung sa una pa, bata pa ko, na magdoktor ba maghapon ko, o magnegosyo na lang, o mag-farmer ba, mingon ako sa inyo nga magdoktor gyud gihapon ko. Na naman, kinaman gud ko'y kalipay dito makita sa pasyente may gala nga. Kana ganing pagtambal nimo, pag-diagnose nimo, kuha gid nimo siya nga kanimo gini sakit niya. Wa pa laboratory mo gini sakit. Paghatag nimo sa tambal unya, ang mubalik gani maingon nga salamat kay Doka, naayog gyud ko. Kay balo ba mo nga di na mabayar og kwarta ba? Walay butang na inyo nga mga gasa sa doktor o sa ba, dili na kapuli. Kaya na maingon akong pasyente gani may nga lang gikan ko ng opera. Pero ang mga dagko yung kay operasyon ba, major. Unya, may istorya dito siya mga silingan. So, si Dr. Kagapi mo yung nag-opera na ako, tanaw ra ko. Pagkagwapo, pagkatrabaho. Wala, dili na siya mabayaran may gala. Wala ko'y makitang profesyon niya nga na ba? Wala ko lang makita. May uban bito, may nga, mayo mag-lawyer, mayo mag-engineer. Mga ba? Pero di na ako makita ng satisfaction nga makita niyo sa pasyente nga. Ipanabi ka. Sus. Uha giday kayo ni Dr. Kagapi. Kaysa lang. Kaysa tambal, walay trial. Insakto gid pagkaigo. Pila ka adlaw ayo din. Kana siya may gala. Dili na maabot sa usa ka doktor kung dili siya diniyos sa pagtanaw og pasyente. So mayon ko sa imo din nga kani nga sitwasyon nato ron, walay cure ni siya, walay makaayo aning mistrust ninyo sa doktor. Antod yun nga mabot ang panahon nga mobalik na po siya. Kay way back 1918 katong sa Spanish flu, niabot pag 10 years bago ni balik ang trust sa mga tao sa doktor. Kaya balubong nga paghuman sa Spanish flu, ang mga herbal mo ini kuan, bisa kung sa nila ito mga sagbot, mga
kahoy-kahoy pang inom sa mga tao sa Amerika, may gala. O bitaw doon na set up ang FDA sa Amerika kay daghan naman kayo mga atik ba? Daghan yung kayong atik. Kaya wala namang i-trust ang mga doktor, ang mga tao sa doktor, mo na itabo. It took them up to 1935 nga medyo nibalik ang trust sa mga tao. 1935 ha? 1918, 1935. Nibalik ang trust sa mga tao sa doktor. Dito na nagkuha na siya. Munang golden age sa medicine kay daghan kayo na innovation, daghan kayo mga naimbento, mga tambal, ha? Dito, namugna na sila tanan tungod kay na-feel man sa doktor nga nahimo na po sila importante. Sa karon may gala, sultian ta mo. Kadaghan sa gusto magdoktor, makadungog gani sa istorya nga, way ayaw man ni si doktor nga ni. Way ayaw man ni si doktor nga ni. Mawala ang gana ba? Sa karon ha? Sa karon. Gamay ra kayong mga estudyante, medical student nga mag-surgeon para sa ako. Mga opera. Gamay kayo. Nga naman, kay kada opera na mo may gala, kada opera na ako na siya, ang akong reputation, ang akong dungog, o hangtod akong kinabuhi, mapiktuhan na siya kada mag-opera ko. Mabitaw na siya nga, kung mag-opera ganito kung may gala, ang akong utok, lintan-tanan yun. Lintan-tanan mga butang na sa gawa sa operating room. Concentrate din na siya yun. Ultimong mga saba ba na, mga suko na kuha na. Una, hilom yung kay usahay po, pagpa-music ko, kay para, kay routine nila man. Sana magtanggal kong tutoy, routine naman kaya na siya. Magtanggal ko gallbladder, routine na kaya na siya. Pero halos kada adlaw na, ingana. So, masanay na ko, pero kung lisod ganing operasyon, hilom din na yun. Makita niyo mga ultimong tingog sa monitor sa kay ang pag-opera ni may gala pati ang hangin, kasing-kasing, ang pagsulod sa oxygen, gimonitor na siya, makita nimo na sa screen sa computer. Sige kog opera, sige kog tan-aw pud ana. Sige kog punta na sa akong anesthesiologist, sumusta naman pasyente. Ha? Usahay kung karon nga dili na kay may nag-general anesthesia, punta na pa akong pasyente nga gusto na kadiya noy. Okay lang ba kadiya? Ingana ko ka mitikuloso kayo ng opera may gala. Ingana gyud. Una siya pag humana ko opera, gihimo na ko ang pinakamaayo na gyud sa pasyente. So makatulog ko paggabi Pag-abot ako sa higdaanan, piyong tulog kay wala man ko di man ko na-disturbo sa konsensya nako kay gihimo man gyud ako tanang gyud. Mao na siya may gala nga makita ninyo karon ang kadaghanan sa mga doktor dili gusto mag-opera. Kay lisod yung kay makita ninyo sa mga ospital, daghang kay nakinahanglan og mga mag-training surgery. Pero way mo sulod. Kay lisod. Kaya pagkuha na mo pag-training sa surgery may gala nga alas 4 sa kadlawon mumatami alas 3. Alas 4 sa kadlawon, himuan kog kape sa akong misis. Dagan na sa ospital. Kaya sugod na may grounds may gala. Na alas 4 kadlawon. Sus, lami pa kay katulog ba kay nahuman gud mo opera alas 10, alas 11 sa gabi the other day. So, kinsa ganahan na nga imbis na doktor ka para abi nimo paminaw nimo nga kuan kanang relax na kapag doktor na ka. Wala Di gyud. Mga bitaw na nga mga tana sa akong tigulang nga, Dok, kung sabay, kamusta man imong kinabuhi ani Dok? Malipayon man ko noy. Dili ko nga nagbasol ko nga nag-surgeon ko. Kay makita man ako sa mga naong sa pasyente may gala nga wag satisfied yun kayo yun ba? Labaw na yun ng mga pasyente nga agakon pa na ako. Usahay, ako pag yung mag-dressing. Dili ko magpa-dressing sa residente sa ospital. Ako yung mag-dressing. Usahay dito, binuangan ako pasyente nga. Noy, wa pag yun ni katilaw o ligo ni mong tiil, Noy.
Nya surgeon pag nagligaw sa imong tiil doon. Mga tao lang taon, mga tigulang may gala. Kay wala mo dyan sila kakitag tigulang nga consultant nga naglimpyo sa ilang tiil. Skraban pag yun. Ha? Ako na taon nga na may gala kay paminaw na ako kung insakto ang akong serbisyo, basig mabali na akong timbang ba. Kay karon ang mistrust sa mga tao sa doktor, grabe may gala. Usahay lagi, lami ka itubang, pero tinuon lang yan po ng istorya. Di man naingon nga, atik-atik lang na yung istorya, kaya naghanang yung doktor, kaya gimayo. Yeah. Ito niyagin si Mana dito, nakasaway ko may gala kay 86 years old, babae, na cancer sa breast. I-resuscitate. Sabot ba mag-resuscitate? Kaya bang naging nalo na? Itabang na. Itabang nila para mabuhi. Yung tanahan, hindi ako ng doha katutoy, sus, in town. Ako nakaisip ko ka, desperate na bigod kayo kung surgeon na ito. Anong gihimo ko man niya ito? Naki nga, di yun yung sulti ang rason ba? Mao na nga, kung ako'y pangutanong ninyo, karong panahon na, lisod kayo magdoktor may gala. Lisod yung kayo. Lisod kayo mo makatrust ang tao. Lisod ko kayo mo mag-trust ang doktor. Kaya nga naman, pagpasulod pala ninyo, lisod-lisoron mo. Daghang kayong doktor nga, igor mo, tanaw-tanawon, ay to ay, di galing mo eksaminon. Sugot. Ano ba na masugot naman ko ako, dili yung kumasugot anawa. Kay daghan kayong mga sakit may ikaw lang, dili na mo makuha sa istorya. Mo examine yung kagyot. Mo risk yung kagyot yung matakdan kag COVID ba kay imong yung pagtao ng asa ang problema ani. Dili lagi na siya sayon lagi may ikaw lang maingon mo nga. Moadto lang mo Google, moadto mo internet. Tana mo kung sa mga sakit. Di na ingana Sukat-sukat sa medicine may gala. Ang pag-diagnose sa pasyente, diagnose sa mga sakit, magsugod po gina sa imong history. Hugo niyo na tanan nga nung mo ni ang mong gibati. Hangtod na siya nga makita niya, ma-examine niya yung physical examination nga. Asam ni problema ani? Nakakay pasyente nga nigasto na og 50 mil may gala. Bisag unsa na rin tambal, bisag unsa na lang mga laboratory gihimo. Basta lagi, niabot ng 3 ka semana siya nga magkalintura sa hapon. Di gid kasuot. So, palayo-layo. Ika sa bislig. Niabot sa ako. Ningon ko sa yaday. Kinaganing edad nimo day. Nagsugod ko sa edad ha. Unsay na itabo sa imo sa pa ka? Katong bata pa ka, mga 14, 20 years old. Siya nga, amadunduman na yun ako, Dok, kay sige lang kong sore throat. O, tiaw? Kisa may doktor mong tanag ingana, wala man. Nung tanag ko siya, kaya ang iyang complaint yun may gala, maglisod sa ginawa. Maglisod sa ginawa. Ang sa may correction sa sore throat o sa ginawa. Unya, kapila na siya natumba may gala. Nagdismayo. Unya, magkuhan siya. Basta mawalaan siya sa ginawa niya, magkuhan siya. Luspad siya. So, kadaghanan sa kita na adto niyang doktor. Sakit kasing-kasing. Yung mga, dili nung kayo na layo, pero sa imong history daan, kabalo na dyan kung rheumatic heart disease na siya. So, di na ko tumahimo ang diagnosis, may gala, kung wala ko nang utana sugod-sugod sa pagbata niya. Saan mo na mo pagkuha kung sulod ka klinik. Pag mananaon sa kanahong, sakit akong tiyan. Sige, taga na kag-bisita. Dito na ba? Sus in town, saan na mo pagkuha sa diagnosis ang tao na Mao na siya manong mga manang. Mangita gyud mo doktor nga ang pagkuhan galing niya, pag-entertain sa inyo, paghimo niyo diagnosis, kana bang awrag apil na sa pamilya ninyo ba? Kana lisod kay na tao. Pero sultihan ta mo, kung makatubang mo pasyente nga doktor nga na, di mo magbasol ba? Kay di man ka iratsada nga
Naunsa ka doy? Sakit akong dugan. To di echo, ECG, ala, trop 1. Usa pa ba eksamino na para sa kasing-kasing? Di gani nga. Di gani makuha sa history. So, katong bata atong 28 years old. Sakit iyang dughan, maglisod siya ginawa, madismayo siya, bulakaw lang siya layo, bulakaw lang siya pila ka meters. Wala ang siya panimot ba? Ang giingon, na daw siya kuan, kaning diabetes, sa po ba to, hypokalemia, maningana. Hindi ko layo ko kayong diagnosis So, kanya akong ginaistorya sa inyo karong taga may gala. Tungod ni sa ginaistorya lagi nga di na mo trust og doktor. Pahita mo doktor nga gaan inyong dughan gani. Gaan inyong dughan. Ayaw mo pug sa inyong sarili nga sikat maguna siya. Dito ta. Dili na siya mao Kana yung istorya gani mo open ka yung istorya. Mangutana siya kung sa'yo nahitabuan nga niya. Dili niya i-miss ng examen yun sa inyo. Ayaw gin magtuwa na nga telemedicine, di ko mutuwa na ba? Kung saan yung pag-diagnose yung tao na sus! Di na makuha. Di sa pag-usaw, di na makuha. Sa may tabo. Karaganan na tagaan tambak ng mga tabletas. Pagkabutan na wala, imbis nga ayaw na, worsen, nagsamot ang iyong sakit. Hindi man maong tambak. Kaya mo na pila kalibong tabletas ng imong pilian, pila kalibo ng imong mga sakit, itugma na niyo ba? Dili na siya magtugma kung di mo alughugo ng tibuok kanya, history, physical examination. Di ka musali kog laboratory lang, kadaghanan may gala kung musali kog laboratory. Ay sus, pila na kakalibo nga naoperahan ako, way sulod. May na lang yun, kaya di ko mutuo ba? Tuo ba dahil kong ultrasound, kung mag-examine kong tutoy, di man. Di na yan, kung tanaw na ultrasound, kung ma-examine na lang kong tutoy. Dili po kumutuwa ng CT scan kung unless makumbinsig ko sa CT scan nga tama ni siya. Kaya ka na sila, nag-deal na lang sila shadow. X-ray film. Nga na tayo ginatanaw. Ako, gatanaw ko sa pasyente. So, ako dito po itawag ng night tumor dito sa iyang large intestine. So, ako nang kuuton sa iyang kuan, sa iyang tiyan, kung naabag yung bukol. Kung di na ako magunitan ang bukol, ipausab na ko ng CT scan. Kaya basig mali. Tiyaw mo na, abrihan imong tiyan, waday masukuha dito. Mahal lagi. Kung konsensyado kayo ng doktor mo, di nakatulog ba? Ako may gala, disod, di ko gusto mangaway pa ko, radiologist, kapila na ko nangaway og natibaya, basa og x-ray. Matay basa niyo nga puro pneumonia naman ang inyong basa Wa man ko'y makita dire sa pasyente nga pneumonia man siya. Pausab na ko x-ray no. Kaya kadaghanan na madto mag-COVID ayo. Ipa-test dai mo niya 5 bill. Pagka usik-usik kwarta sa pasyente. Kung na siya may gala nga. Ang mistrust, ang walang walay pagtuo sa mga tao karon sa doktor. Tungod ingana. Kung mabalik tanang doktor, mabalik sa basic may gala. Kuha history, physical examination, dili magdepende sa laboratory, mabalik ning inyong trust sa doktor. So, hangtod nga dili na niya himuon sa mga doktor, sorry na lang yun. Abuton pa tag pila ka tuig ani. Inyong tutuan na lang, tutho na lang. Matuo na mo tutho kaysa doktor. Sa may metabo na to balik ta sa Middle Ages. Wa pa'y penicillin. Kanya, magkamubo ang atong average lifetime, gikan sa, karon ang average lifetime ay 70 years old. Sa una, 40. Panahon ni Rizal, 40. Patay na, expect nga mamatay na ka. Karon 70 years old. Taghan pa kayo abot og 100. Tungod na sa advancement sa medicine. Wala na siya sa ubang lugar, kundi advancement na sa medicine. So,
Kung gamay ra gyud inyong pagtuo sa doktor karon, pangita mo og doktor nga ganahan mo. Gaan inyong dughan sa iya. Makikistorya siya, makikila-ila, ha? Kana siya. Mo stick mo sa iya, mo panggid mo sa iya nga mo tana mo, dok. Maayo ba ni dok nga moadto ko aning doktora? Maayo ba ni siya nga moadto ko aning ospitala? Kay kana siya dili na siya isip og nga kwarta no, nga ana, dingon siya nga ayaw dito. Kay di maayo. Kay ang iyang pagtuo sa iyong sarili, membro sa inyong pamilya. Mo na doktor inyong pangitao may gala. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. 0907-321-0565. 66 years old, babae. Kung bugnaw ang panahon, mubanhod, paminaw sa ulo. Labi na makasimot o mga baho-hungot. Kani siya na, kurang psychological ang problema ni. Dili ni siya tungkol sa naay problema ay imong lawas, kundi psychological. So, siyempre, ang unang himuon dyan sana before kang mag-ingon nga, base kung sa mga kung una-una lang, magpa-blood chemistry ka, blood sugar, CBC, creatinine, kaya kana sila, mo-influence man na sa imong utok. Tanan may gala, kana bitang may tabo sa inyo, abi ninyo, walay labot ang diabetes, ang high blood, ang tambal inyong ginainom, ang mga nahitabo sa inyong lawas, nailabot na sa inyong utok ba? Daghang kayong mga sakit nga rasanan, mag-imagine mga bawk kay inyong baba, di ay psychological siya. Di tungod na siya kay naagi nahitabo sa imo ba nga karon bisag unsa na imong mga unanan. So nang magpa-blood chemistry siya ka, patanaw kag doktor para makita kung naabot yung kay problema o wala. 0918-290-8592. Kung sa'y tambal sa hepatitis B, 16-year-old lalaki akong anak, kung sa'y maayong buhaton, dok. Ang una ni day, magpa-hepatitis B surface antigen quantitative. Hepatitis B surface antigen quantitative. Kung yung kakasabot, adto sa imong doktor, ina na imong nga, dok, pwede ba ko magpa-examine og hepatitis B para sa akong anak? Katong gingon ni Dr. Kagapi nga quantitative. Pasabot ana nga giihap ang virus na hepatitis B. Muna quantitative. Diha na magsugod ang pagtambal mga manang. Kanang tambal lang, daghang kay mga doktor wala kaila. Daghang gyud kay kani akong ginainom, ginahatag, ginareselta nga tambal, nag-training gyud ko ana sa iya. Ha? Niadto gyud ko sa ubang lugar. Naminaw ko sa lecturer ana sa dag-imbento ana para lang yun sa hepatitis B. Kadaghanan sa doktor wala kabalo ana. So, pangitag doktor kabalo ba sila kung sa tambal sa hepatitis B? Kung mag-positive sa quantitative. 0995-620-5182, 18-year-old anak ng hospital tungod sa amoeba. Karon dali ra siya kalibangon, sakit daw kayo iyang tiyan, pagsuol-suol unsa yun tambal ani dok. Salamat. Ang pagtambal sa amoeba dugay. Ngano man? Ang amoeba naay paagi mahigala nga pag daan ay tambal, mutago sa ilalom, sa unod, sa tinay. Kuha ninyo na. Pag naay tambal ilang sense, naay tambal mapapatay sa ila, mukutkot sa inyong tinay. Pag umana, mudagan pag yun na siya sa inyong kaugatan, paingon sa inyong atay. Muna ang trabaho sa amoeba. So kung dili siya insakto ang pag-inom sa tambal sa amoeba, di na mahuman. So ang una, duha ka klaseng tambal sa pagtambal sa amoeba. Number 1, patyon ang amoeba. Ay kaduha nga tambal, patyon ang kaunon sa amoeba. Doble. Kaya kung walay pagkaon ng amoeba, di siya mabuhi, di ba? Kauban po sa pagpatay sa amoeba. Nya kay lisod kay patyon ang amoeba, may gara. Lisod.
lisod yung kayo na siya. Gahi yun na siya kayo yun. Muna siya nga, ang pagtambal na pulo ka adlaw. 3 times a day. Usay gani, mugamit pa yung kong dextrose nga metronidazole. Kaning tambal ba nga ibutang sa dextrose. Pag umana na, repeat. Usay gani, mag-colonoscopy pa ko. Tanaw na ko kung nabay mga spot ka pula. Kaya kung naa, buhi pa sila. Balik na po, napulo ka adlaw. Kaya kung dili anaon pagtambal sa amoeba mahigala, wala. Di na siya mahuman. Tuig na siya hantod. Maghimo na siya abscess dito sa imong atay. Pag mahimo na siya balay-balay sa imong atay ang amoeba, wala. Bisag unsa nila yung mga sa doktor na. Kay nanamay kuan bukol ito sa imong atay. Sa may Bisaya na. Malaan pag yun nga cancer. Daghang kaya na ba? Pero dili na, amoeba ra gyud na siya. So, ingana noy. Ingana ni siya day. Ipatambal sa doktor nga kay balo mo tambal sa amoeba. Hello, good morning. Cellphone. Hello, cellphone. Hello, cellphone. Di na ko madungog diri ba? Wala, dili madungog na day. Tawag usab. Di lagi madungog diri. 0921-208-6425, 49-year-old lalaki, pula mata sa right side, unsa ni siya dok. Magpatanaw ka ophthalmologist dong. Daghang kay na siya. Number 1, ang glaucoma biya ingana ang sitwasyon. Ikaduha, naay foreign body nakakuha nito. So dili na siya alang-alang nga mutambal lang og eye mo, may ingana dili. Ipatanaw gyud sa ophthalmologist. Mo bitaw na siya may kala nga dili gyud siya maayo magbutbuot og tambal ba kay mosamot basig di na mahinom ka kita. Patanaw yung doktor yun. Always yun na siya yun. 0906-808-4926 unsay buhaton para muubos ang kreado. Sa tinuon mga manang, walay tambal sa pagpababa sa creatinine. Kung nanakay taas ang imong creatinine, ang abutan ana dialysis ra gyud. Walay tabletas, walay injection, wala tanan. Kadaghanan ana kung dili lang ka careful, istorya na ko ani may galang maunong kabulan. So, i-review dito sa YouTube. Tanawan ninyo sa YouTube tong ako about sa dialysis. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. May buntag do. May buntag. Usay ato dai. Kanang kuan kami akong gubagdot ba nga linggo na bitaw niya sabag na kay siya dako. Asa dapit? Ako ba? Sa akong buktan bitaw do. Pila Mababaw dili gid sa ilo. Pila edad nimo? 39. Wala ka diabetes? So diha ko sa mga doktor niya katong pag-anak na ako 18.6 do. Ya pag isahuman isa ka bulan 6.9. Unya, wala kay di naktaas imong sugar ron. Do? Di na taas imong sugar ron. Wala na pud di ako nakaka-express do ay. Ay, pag-blood sugar sa kadayon balik dai, kay basig taas imong sugar mo nang gipaghubag-hubagan ka. So, ayag tuwa na nga. Kani siya do kay kanang sama na gid kay siya do ba niya lagong yang kilid. Na, diabetic lagi sa diabetes na nimo. Basta mo itom na gayon na siya nagpasabot nga dili na epekto antibiotic ka na. Kinahanglan gyud na sa limpyuhan para makuha na mga lata nga uno diha bago na siya maayo. Yung sa limpyo na ko do. Wala gyud ipatanaw sa nimo doktor. Ipatanaw na siya kay lisod kay na siya tudloan taga-kusawon kay sakit ra biya kay kung ano anesthesia pag limpyo. Magsige siya gut-gut do kay masigagat yung dugo. Ay mao gyud. Sa tanaw na ko na ba tungod na sa imong taas imong blood sugar at the same time kanang dili mao imong gibutang diha sa samad basig ipang butangan nimo nag betadine mga ingana. Sitgard akong gibutang do. Wala epekto. Mas maayo pagbutangan na isabunan na nimo kuan. Perla kay kuan pa, may epekto pa. Kinahanglan gyud na siya tan-awon doktor day kay lisod na kayo dako na siya, di na gid maayo. Dako lagi kay ni siya dok ba net. Nya kuan man ni siya dok kana wala bitaw siya buthanan primero. Mao gyud. Ipatanaw na lang na sa ako. Okay? Okay? Sige. Sige. Okay.
Sige, salamat po. 0951-530-3573. Lupon, Davao Oriental, 59-year-old, diabetic. Ang ipamati, magtindog 15 minutes, sakit kayo ang hawak. Murag itusok-tusok ang bagtak. Unsay buhaton. Kung wala ka nadakdak sa una sa bata, pagkaday, wala ka nadakdak ha, posibilidad nga lumbar spondylitis na. Nagpasabot nga sa imong edad. Labaw na yun, naglukdok ang bugat sa una. So, kung wala ka naglukdo o bugat sa una, wala ka nadakdak, kana may posibilidad kay magkatigulang tamay gala, kana siya mo tusok na siya sa ugat dito sa atong likod. Muna mo binhod atong hawak, paingon diri sa tiil. Kinahanglan gyud na siya og kanang MRI. Ora na siya CT scan para maibaw-an kung asa dapit ang katong bukog na nusok og ugat. 0948-325-2383. Female, 67-year-old. Kapila imnon ang Moriamen Forte, pila ka bulan tumaron. Salamat. Usually lang siya, ginahatag na ko na siya ng vitamin, mahigala, 3 months. Kaya dito sa 3 months, makita na ako kung naga-improve ka. Kaya ang Moriamen is amino acid. Protein lang yun na siya. Wala lain. Protein lang siya. O na siya pinaka-importante nga mineral sa imong lawas. Karon, matingala mo sa tanang doktor, nga anong pakaunon mo na kog karne? Mga tawa lang di mo uban, wa kasabot. Nganong pakaunon mo karne? Kaya ang high protein diet mao na gyud na siya makatabang sa inyong lawas na igala. Mao dili ko muuyon anang dietitian, mga doktor nga dili mo pakaunon. Dili mo pakaunon. Mali ba? Kung na kay high blood, kana na ba problema nimo? Napamantibok lawas nimo na kinahanglan og protein. Nga di na mo pakaunon karne. Oh. Tiba ka na? Paminawa niya, paminawa. Dako kay parte sa inyong lawas na kinahanglan og protein. Gikan sa utok, paingon sa inyong kumangko. Na kinahanglan protein. Kanya di na mo pakaunon karne. Sa asa mo makuha og protein be? Lisod, hinay kay ang isda. Hinay kay ang gulay. Kung sige mo kaog, kuha na, soya, string beans. Unya, kung kaog isa ka kilong beans, dili ka na makabutag 1 milligram na protein. Una-una lang na ninyo. Unya, ang tibok lawas na mo na kinahanglan protein. Di mo pagkawag karne. Sa itabo sa inyo, nagalanay lang mo ba? Nagalanay lang yun mo. Daghan kaayong dili mao. Daghan kaayong dili mao nga advice nga gana. Ma-prove na ko sa inyo sa akong sarili lang Niabot ko 170 ang creatinine. 170. Kung mamina mo sa ubang doktor, dili mo pagkaunog dili mo pagkaunon ana, wala kaon ko, sakto yun. Kay wa na magigana makaon na gala, wa nagilasa ang baba. Bisa kung sa ako iluto sa akong misis, wala nagilami. So gipugos na ako akong sarili, kaog karne. Tanawa ron. Normal lang akong creatinine ba? Wala'y tambal ang creatinine. Bisan pag-usaw ninyo na pag sige lang mo nagtambal, wala ko dialysis yun mo. Gusto na ita. Mao na siya nga mo, insist ko sa inyong labaw ng operahan tamo. Mukha ang ginong karne, kadili na siya maayo. Kung mubo ang inyong protein intake, inyong pagkaon ng protein, dugay maayo inyong samad. Abi inyong diabetes lang, dili, pati protein. 099-462-9572, June, 58-year-old. Girisitahan ko og tambal para sa high blood. Pwede ba mag-inom po ko herbal sa 30 minutes after ko mag-take og medicine na imong giresita dok? Dili. Ayaw gyud og inom og herbal gyud. Never gonna siya gyud. Kay pakitaon ta mo pila ka libong pasyente nga nag-herbal karon nagadialysis. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello? Hello, Dok. Nanawa ko balik, Dok. Nga naman ta. Kanang
Katong sa kamot dito ng FPS ng Dok, pwede to sila. Ang saan na to? Katong dili lang dito sa kamot wag iklik atong dagom Dok. Dili pwede. Sa todo lang. Dili pwede. Kinahanglan yung fasting blood sugar. Ah. Kaya ka na siya. Dili Dili. kay magpa-request ko. Oh. Sige. Okay? Ano ko, mama ko sa mga Dok, kung makakuha na ko, mag-express ko ka ako sa panahang. Sige. Okay. Sige, salamat Dok. Sige. 0926-976-7100. Taga-Pantukan. Magpa-laboratory ko niya, result Korea 356. Kung sa'y tambal ani Doc. Maulagi na siya, no eh. Ako, mag-usap ko istorya about kidney failure, dialysis, creatinine, tanan. Istorya ko na ako nagbalik sa Lunes. Okay? So, kamu tanan, maminaw mo para wala nagilibog. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, good morning Dok. Morning. Good morning Dok. Mhm. Akong bana Dok. Dili siya makatulog og kanon. Uy. Pila edad? 72 Dok. Unsa na siya? Chinese, nasa kaliwat insect, unsa ba? Nagasigarilyo sa Kaya una. raman Dok. Bisaya ra gyud siya. O diya ang iyang nagasigarilyo siya sa una. Oh. Ay. Nagpatanaw na mo doktor. Napagkatao Dok. Unsa may diagnosis? Diabetes, 33. Unsa daw? 33 daw, iyahan diabetes. Dili man na siya mao. Nganong maglisod sa tulon o kanon, dili man makaingana ang diabetes day. Dili na mao ang diagnosis urag ingon ka ba nga dili ka katulon ang imong bana og kanon kay gipaak og iro. Oh. Layo kayo, di ba? Uba na iyang tutulan Dok. Sakit daw pa iyang dughan. Mao. Wala daw na sapat. Ipatanaw siya og doktor nga naga-espesyalista sa tinae, gastroenterologist para sa tanaw ng iyang tutunlan o sa naitabuan na. Dili Tahan nito kay bakit TV daw. na Santa Cruz Digos. Kalayo ba? Murag ang sakit niya tuwas Cotabato. Ang tambal tuwas sa New York. Mo bitaw Dok. Lagi ipatanaw lain. Pag-pyotomy Dok, wala may result. Wala may makita. Negative. Wala makita ana dai sa sputum. Kinahanglan gyud na siya gastroscopy. Kanang silipon iyang tutunlan ba? Ngano nag-ingana siya? Asa mo po na siya? Taga-asa man ka? Sal. Taga-asa man ka? Nagapanapo Dok. Wala na diya ang gastroenterologist dai, nagabisita lang diya sa Panabo. Anhi lang yung kadiri sa Davao, sa UM Multitest, kay tupad lang ako si Dr. Pilapil, gastroenterologist na siya. Isuot pangalan, Dr. Pilapil. Pilapil. Di ko kalimutan na Dok, kay parinti na namin. Amo ba? Sige. Ipatanaw sa iya, kay dako kay problema na ba, kay 76 years old niya. Maglisod siya tulong. Okay? Oo. Sige, salamat Dok. Sige. 0948-325-2383. Female, 70-year-old. Kung sige pangihi, nagpasabot ba nga daot ng atong pantog, binaw ko, salamat nang. Dili na mauna. Kung sige gani ka pangihi, daghang kayong rason. Di lang kay ang pantog ni mong problema. Ang una, basig na kay diabetes. Ikaduha, ang imong tambal nga pang high blood, basig na ay pang diuretic, ka na ba makaihi ka. Ikatulo na kay irritable bladder. Labaw na itong katong nanganak, 1, 7, 8, daghang kay imong gianak sa una, nadaot yun itong agianan sa imong pantog. So daghang kayong rason. Nganong nga mag-ihi ka. So, usay buhaton na. Usually yun, kung ako'y magtanawa na, ipa-urinalysis na ako, basig na UTI, o ultrasound sa iyang kidney, urinary bladder, o urinary bladder.
ako na siyang himuon bago ko mag-diagnose kung sa'y problema ni mo na. Sunod ay kaduha na tanaw na ko kung nakabay history nga lisod nag-anak. Mao na siya. Kompleto na siya. And sakto sa paghimog diagnosis na. So, matugog doktor, ang imong atuo na ang imong atuo na urologist, dili siya laing ugis, urologist. Kuha na siya, espesyalista sa kidney, ureter, bladder. Dili po pwede sa gynecologist, kaya ang concentration na ng urologist, dito rin yun sa imong pantog. So, pagpakonsulta doktor ng espesyalista sa urology. Ginoon, ang mga urologist, dira sa Davao in town, kay lisod man kayo mag-practice sa ubang lugar, may gala kung subspecialty ka, kay kamay kay pasyente. So, ang ginahimo sa mga subspecialty na mo dito sa Davao, may gala, matug bukid, matug mangagoy, matug Surigao, matug Cotabato, kay lisod man kayo mag-practice dito, may gala, gamay kay pasyente. Kay ang kadaghanan sa mga doktor dito, kung pwede na tambalan nila, hindi sila mo refer o specialty. So, ang ingane, lisod yung kaya sa i-memorize, may gala. So, mo-trust mo sa inyong doktor na siya mo refer sa subspecialty. Kaya dili man mo ihatag niya nga, kay balo siya nga di na mao siya nga doktor. Wala nang sakit sa dughan. Abi ba ninyo puro kasing-kasing na dili eh? Daghan kayong sakit nga dili kasing-kasing sakit sa dughan ba? Nay sakit sa esophagus, nay sakit sa mga bukog, nay sakit sa pneumonia, pulmonologist mo tanaw ana. Ha? May tumor sa baga. Daghan lagi. Mabitaw na nga daghan kay mga tana sa ako nga. Unsa may tambal ani dok? Ingani nga dili ko mosugot. Gusto na ko nga makabalog yun ko sa iyang history and physical examination bago ko muhatag og recommendation. Uban lagi di man kasabot, masuko. Ngano daw di daw ko muhatag og insaktong tambal. Kung dili ko mosugot ana, ngano man. Mo depend magyud mo sa ako. Mo depend mo sa ako kung unsay ako isulti. O kung mali to kung isulti sa inyo, ay dito na magsugod na daghang kay complications kay ang mga dili niya specialty may gala. Mao po din tambal. Kung cardiologist kasing-kasing. Pulmonologist, baga lang yun na dito naon. Gastroenterologist, dito rapod sa esophagus, dinait, kaetay, mura na dito naon. Ha? Kung orthopedics, bukog rapod. Ano siya nga, dili mo mapatakaw ato doktor. Mamili mo. Kay, the moment nga mamali ang diagnosis, mali po na ang tambal. Ha? Mali ang diagnosis, mali ang tambal. Pag mali ang tambal, ang komplikasyon ana may gala, grabe. Ha? Daghan yung kain komplikasyon nga dili mao. Itaga kay sakit ang dughan, itaga ang tambal para sa kasing-kasing. Sus, maluya naman siya tambal sa kasing-kasing. Nya malipong siya. Asa man siya nato? Nato sa neurologist. Pag-abot og neurologist, wa may makita ang neurologist, tagaan siya Rivotril. See? Di mao magka-complicate ang imong sakit ba? Di ay ito. Ha? Nara kay costochondritis. Nag-arthritis lang na imong bukog. Sus in town. Ay, usay lagi may gala. Kana bang magbutbut ganay mo? Kay abi ninyo kay balo mo? Ayaw mo tuwa na. Konsulta gyud mo doktor. Mangutana mo asay maayo nga ni doktor ni dok. Kay kabalo na siya. Kabalo na siya asa mo paingon. Kung hangulan kay nga doktor ay tambal-tambal, di mao. Pero dili magingana ang kadaghanan ng doktor mga gala. Una-una gina sila nga masagi maayo sa imo. Ayaw mo pag una-una nga tanan doktor, mangwarta lang yun. Kadaghanan sa doktor pobre ba? Sabi niyo mga dato sus in town, patong-patong ang utang ana ba. Kay lagi ang kaubang doktor, gwapo mga auto, mapalit na pud siya, mangutang siya, nya maglisod labaw na karon. Maglisod bayad atong bagong auto ba? O mo na siya itabo ron may gala. Ha? Ang reality bitaw, wala gyud mo kabalo kung sa reality sa doktor no, pero
Musulti ko sa inyo diri sa radyo kay asam mo kadungog ana wala naman Dr. Kagapi mga istorya nga na. So ingani may gala ang mensahe na ko karong buntaga ha kay bulo ko gamay na lang kayo trust ninyo sa kuan ang pagtuo ninyo sa doktor gamay ra kayo daghan kayo isulti sa doktor nga i-question ninyo nya abin ninyo makuha ninyo sa internet mali dili gyud na mao ha mao na siya nga kung naama mo nabilin nga gamay nga trust sa doktor ha dito mo adto mo sa iya mutana mo pag di mo motuo mato mo laing doktor mag second opinion mo third opinion fourth opinion at least makibalogin mo itimbang na ninyo asa gid ang pinakamaya para sa inyo si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.